Si pre, guniti pre, bunalan ako pre. Asa may lami nga luto ni pre? Apretada pre, Apretada? apretada ng giro. Ay, pre, nakonserna mo diya. Uy, pre, ali pre. Magmukbang ta giro pre. Mukbang ta kaon ta Tagiro. Lami kayo na ba? Ali pre. Ali dire. Sakto kaya nang sinugban ang isda o kay lami kay niron ba. Ako to hanggaton akong pare nga kaon kay ibulagan na butos yung uyab. Tingko ito hari kargag motor ang yung uyab. Ako to ning ulingaon kay pluto kay akong amigo. Yung tagluban. Tuon sana ako to si pare kay nasakitan dapat to siyang uyab. Pareha man yun sakitan pero naglabihan gito si pare. Tinggo uya tawa na naghubog na pud ba. Tuon ako to kanon ko to kay sus. Tekaon ba. Pare man na oh. Sus, naawa lagi sa dugo yung bugaya. Ganyang umigod. Laki na ba? Ano na yung dala nga? Nagherbal. Ulo na ko, be. Uy, pre! Ay, pre! Ay, pre! Ay, pre! Ikaw man na, pre! Sama ka nga, grabe ba kayo ni muka? Nahurot na ni mo, anay tubig. Unsa man ni mo ni pag-inom. Ay, shit, pre, shit. Wa naman day pre, wa na itubil pre, wa na itubil. Di na ta ka-shot pre, wa na itubil. Ayaw pala abig inom pre. Tutos balay pre kay magnaon ta. Sus mapas mo ka pre. Adto ta ay pala abi ana sa kumong gibati pre. Daghan pa kay babae. Ay dili ko pre. Mag-shop na ko pre. Shop malala ni pre ba kay nasakitan ko pre, nasakitan ko ba. Ay pre, ayaw pre pagnaon sa ta pre ha. Adto tag balay ta. Pre, magnaon. Ayaw pre, ayaw pre. Ikaw pre ba, wa ka kasabot sa kuha pre, wa ka kasabot sa kulugan, sakit kaayo. Nag-uyab mi ba, duha ka adlaw og tunga. Nya iya kong gibulagan. Sakit kay pa sa kuha pre. Sakit kaayo sa akong gibati karon pre. Wa man ko ka kasabot pre, kay wala nimo naagian ang akong naagian. Maunay ana ka pre. Ayaw pag ingon ana pre. Kay pareha man ta nasakitan. Sa una, di ba kay una na sa una pre nang mag-ilat ta. Ayaw pag ingon ana kay pareha na ta ato na ilad na isahan ta atong bayhana. Ay! Gusto pre ba? Oh, Bariya man dito nasakitan ato. Wa nimo na mahuna-huna Eh, nanguyab man kagi sa katuig ka to. Oh. Grabing import na ko ato pre. Ay, sige, muban ko nimo sa may mga food trip na to de, dito de. Mukbang taron pre, balay pre, alit pre. Kini pre, ako ning dalhon pre. Adal ana pre. Ah, sige, tara. Bariya man dito nasakitan ato. Alit pre, kaon taron pre. Ay, pre. Oh, usa de itong mukbangon dito pre. Isda, nagpalit og isda gina ni Agi. Isda? Sa kilo. Baba. Gisugban ako daan pre. Ay, lamiya kayo na pre. Uy, At utang bakit? na makay ko. Gani pre, gihulat giti ka pre. Tambal man sa nga uber pre. Oh, tambal man na sa kagutom. Hala, pre. Uy, siyempre. Ang iro. Ulo man lagi nagikaon pre. Ulo sa isda pre. Tay, gikaon sa ero. Isda. Na. Beto nga tuon be. Basta na pinabilin. Pas pre. Tara. Pre, lansaw mo pre. Dali, pre, kay hulot na turon pre. Susinaw na itong plato ron pre. Kuy. Sinawa kaya na pre. Uy. Susinaw na gid pre. Patay. Pastilan, wa man kay klaro pre, may pag mag-shot na lang ko pre. Wa na sinaw kayo pre, sinaw kayo. Mag-shot na lang ko pre. Sorry kay pre, sinawa ra ba ani pre? Shot na lang ko pre. Ayaw pre. Pre, ko pre. Pre, pareha ragin mo sa mga Asa explain ba, mo pre? kay klaro pre. Muli na ko pre. Ay sa uli pre, kina iro pre, ihawon ta tong iro pre. Kabalon ko mukaon ka giro, mukbaangon ta to.
Imo ba na iro pre? Wa man kay klaro pre. Ako ana iro pre atong ihawon pre. Ay wa kay klaro pre kay dili man na imong iro. Adili lagi pre pero Muli atong lang ihawon, ko. Kambutsok man na pre pero nasakitan magyapon to. Nasabot to siya sa tong kalisod ha. Ay mo ba? Mukhaon mo kong iro. Ah sige pre. Dami ka ng iro. Atong mukbangon ang iro. Sige sige. A few moments later. Pre gunit pre bunalan ako pre. Mas may labi nga lutuan ni pre. Apretada pre. Apretada. Apretada iro. Ay, pre, nakonserna mo diya. Uy, uy. Pre ali pre pre. Magmukbang tag iro pre. Mukbang tag kaon tag Ay, lami kayo na ba? Ali pre. Ali pre. Awa ali pre. Uy, kana pre yo, lami gina nga iro gin pre ba? Sakto gina pulutan nato ron. Okay, gubog na rin ako. Ay sa pre, parang pamilyar kayo ng ero. Pre bunalin na pre kay kuan ni pre mulakaw ni pre. Bunalin na yung dagan ni pre. Uy pre. Ay sa, ako man ang ero buwang wag. Uy,